Galatians 3 verse 26, For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Meaning to say, if our faith are not true, we cannot be a children of God. Tungod kay dili man tininuod ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Mao na igsuon nga makighiusa ug mutuo kita ni Hesus tungod kay si Hesus mao ang gipadala sa Dios nini nga kalibutan aron sa pagluwas kanatong tanan. Aron atong maangkon ang tinuod nga kaluwasan, kinahanglan mutuo kita sa anak sa Dios nga iyang gipadala nini nga kalibutan. Ug tungod ni ana nga pagtuo igsuon, nahimo kitang mga anak sa Dios. Ug tungod ni anang atong pagtuo igsuon, giisip kita nga matarong sa Ginoo. Mo na igsuon ato yung tinud-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ato yung ipakita sa Dios ang atong tininuod nga pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay kung dili nato barugan ang atong pagtuo igsuon, kung dili nato tinud-on ang atong pagtuo sa Dios igsuon, dili kita mahimong iyang mga anak. Dili kita matawag nga tinuod nga iyang mga anak ug iyang mga katawhan. Tungod kay wala man nato barugi o wala nato tinud-ang ang pagtuo. Ang gusto sa Dios nga atong buhaton, nga atong ipakita ngadto kaniya. Igsuon ayaw gyud anang pagtuo nga sama sa pagtuo sa tao. Kinahanglan ni ato yung huptan ang pagtuo nga sama sa pagtuo nga gusto sa Dios nga iyang ipabuhat o gusto sa Dios nga atong buhaton. Tungod kay ang pagtuo sa tao, to see is to believe. Kinahanglan makakita una sila, kinahanglan makit-an usa sila mutuo. Igsuon sa paagi sa Dios, sa pagtuo nga gusto sa Dios, dili kana ngayon ana nga paagi igsuon na to see is to believe. Sa tawhanon lang kana nga mga termino igsuon, pero sa paagi sa Ginoo dili gyud kana nato hulaton igsuon. Usa pa ba daay kita mutuo nga tininuod gining giingon sa Dios, nga tininuod ang iyang sugo, nga tininuod ang iyang gusto nga buhaton nato kung anaa na sa aktwal, kung last minute na sa atong kinabuhi, kung nasirad-an na ang kaluwasan para kanato, nga matapos na ang atong kinabuhi niya ng adlaw, niya ng orasa, niya ng takna, usa patamutuo nga Lord tininuod gidi ay kining imong pulong nga imong gisulat alang kanamo. Usa pa ba dayon nato kana tuuhan igsuon nga wala na ang panahon nga diha bubuhat kita kung matarong nga uyon siyang kabubuton, nga diha atong ipakita ang atong pagkamatinud-anon sa atong pagtuo kaniya. Igsuon ayaw gyud hupti ang to say is to believe diha sa Ginoo, diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Atong kuhaan og base ang kinabuhi ni Noah, giunsa siya pagluwas sa Ginoo. Ang mga katawhan wala nituo ni Noah. Apan si Noah, aduna siya dako nga pagtuo sa Dios. Ug pinaagi sa pagtuo ni Noah, siya naluwas. Ang mga tawo nga wala nituo ni Noah, usa pa nituo ni Noah nga nakakita na sila nga nagsugod na ang lunop. Usa pa sila nituo ni Noah, pero igsuon wala na sila maluwas. Tungod kay mao kana ang gihulagway sa Dios nga nasirad-an na ang kaluwasan alang sa tanan. Mao nga samtang may panahon pa igsuon, mutuo gayud kita nga kini nga mga pahimangno sa Dios alang lang gayud kini kanatong tanan aron kita maluwas. Sinuwi igsuon usa ka matarong nga tawo nga gikahimut-an sa Dios. Hinaot nga kita usab mahisama ni Noe nga kahimut-an sa Dios, mahimong matarong sa mata sa Dios, nga magbuhat sa kabubuton sa Ginoo aron sa kanunay kita makapahimuot sa Ginoo, aron sa kanunay ang Ginoo mahimuot sa matag usa kanato. Mao igsuon ato gayong huptan ang tininuod nga pagtuo sa Dios. Dili ka nang to say is to believe, kundi ato gayong barugan nga atong pagkamatinud-anon sa atong pagtuo sa Ginoo. Atong ipakita sa Dios ang atong pagkatinuod nga mga anak niya. Atong ipakita sa Dios nga deserving ka nga mahimong iyang mga anak. Atong ipakita sa Dios ang atong tininuod nga pagtuo ug pagdaig ngadto kaniya aron ang Dios mahimuot kanatong tanan. Amen. God bless sa tanan.